what's up mga darling? So, welcome guys sa akong channel and ginihar. Hello, what's up mga darling? So, welcome guys sa akong channel, no? So, today is 1 and it's raining So, kay gahapon gahimo mi ube jam. Simple ra kayo ang ingredients na ara dira sa mga kilid no. Nara dira kilid. So kung ganahan mo makat-on og himo og ube jam, ayaw ni skip. So mao to guys, humanamig pabukaw sa ube niya. Wa ko kabalo nga pila siya ka time nga nahuman kay sila raga sa actually no. So ako manghod Freya the Great. Hey! Give Freya the Great. Nagkudkud na sa ube. Yeah, you know, you have to kudkud the ube para magagmay siya kay lutuon pa ba na later para mahimog ube para mahimog ube jam. Asa daw Priya ang imuhang finished product sa Product ni? a finish ube. So mauna siya oh. 'Di ba? See the difference.